putol ko anya eh. Ako na ko si Me. Subrang! Kasama ba nimo? Me, lutoy kog itlog kog taong be. Hala! Kumanti ka ko yung kaha! Manghuam ta ilang! Bala! Kung payong lang! Wait lang! Uy, nagbarag-barag ng kanya. Pagkali na dito. Ako pa. A few moments later. La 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 la. Chururutu. Badang! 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 Ay, badang pa akong kaha, be! Kadali lang. Sige na pa akong kaha, ba? Inang kadali lang. Badang pa akong kaha! Kadali lang. Di ka sabot. Paano ako ba? Da mo na ulit magkaha. O sige, lamyan na mong kaha. Pakawang putag kaha pero hapak ko lagi snaw.